Ay, 5. Kagawad 5, may makukibutar rin mo. Pwede ba ito nagpatad na mo rin, nagpatad na kanila? Nagpatad na ko eh. Nangamay ako dyan. Naro na po mo ah. Naro nga nagpatad ko niyo. Masapun kita kagawat tirun ilang pasakit ayo oh aturan sabut na ta katua hintay ka gagawin yun. Uy, pasti yun. Hoy, unsa mo dia? Wala mo baraha ba? Unsa kung nagbarahawad nga namatyan manggaling. Ulian na lagi nakit. Napasakit gawin. Napa? Okay rakit. Pabuhay na lagi na sakit. Okay rakit. Wala pa gawin. Kenapa? Sakit. Pabuhay lagi na sakit. Rasa may namatay na eh. Wad, iya karon to may namatay wad. Bawon naman lagi na. Perfume na wad, perfume. Saan mo na? Mama, di kang yaw-yaw di iwan pangatang sa kapuloy ko. Ay, 5. Kagawad 5, may makukibutar rin mo. Kagawad, dili mo kinang 5, dili mo siya mag-ampo pala sa mga labdan mo, dili mo pala ang kapuloy wad. Kinahanglan mi nga ipakrimit yang lawas wad, balaan yang lawas wad, kinahanglan ipakrimit. Dobi kay mahal maging krimit yung karon. Pwede naman hapkok wad, hapkok. Hapkok lang wad. Hapkok lang wad. Ah sige kay akong ito sa barangay. Hapkok lang. Oh, ipabot ako na. Salamat Sige. kayo wad, salamat kayo. Ano ko? Salamat kayo wad. Wala na. Balik po na. Yes. Oh, tapos ko kada tong barang ko niya na. Dudag ko ato rahaya da. Oh. Tingnan na. Gibalik. Plan B. Wama, ang ikatulong nga misteryo sa kasakit, maapanaog sa mga kalag sa mga tao kutangan, yung kabayad niya namatay na. Usa naman mo diha? Apong tubag. Kasaylua siya. Nanalabtan ni Wad kay Yunera mo panalabtan mo patay kay kuan man wala may kabayad sa mga labtan ba. Nausan na rin yung patay. Anak na ginapatay Wad basta wala lungod Wad mulihok ng lawas Wad. Mga dali-dalian na lang trimit Wad ba. Tabangin ni Wad. Ina na siya malaylay yan po mawad basta mo magpahungaw man siguro mag-iinitan mong patay ba. Basta manginan wad kay. Magpahungaw siya na. Dili ka mo sabat wad. Ayaw na kayo. Bantusan ako dito. Salamat kay Wad. Salamat kay wad. Ang padayon ba? Pero ang ikaw-apat nga misteryo sa kasakit mao ang pagpaasa sa mga taong wala hitsura, atong tubag. Kasaylua siya. Uy! Kapuyan kadula uy. Ngajak. Ako bihiti na to ah. Gali ikaw. Basta balik dito tawad. Terus lagi ikaw lagi lagi. Terus gitir lagi. Tir. Ano sa tir?
Dula dahil huwag baraha. Basta Bidjel, pwede raman ko na magdulag bara basta Bidjel, wala may dakop ana. Ang noon. O ano mo ginasawad? May pay kulang man tungit mi wado nga kulang ra ba mo? Kung hapit sa amo tiwason wada kay man. Ay tungit mari ko anit pero. Hoy, tungit! Abe! Tungit, oh tungit na akong barater. Ah, tungit! Tigit mo, kit ba eh? Ako hitter kami nag-hits. Tanaw akong baraha oh. Uy! Nabuhay pa na iyong patay! It's a miracle.